Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab Mga kanimo. kaigsuonan, kakawhag duha kawaan ka Domingo karon, duha ka kawaan. 20th Sunday of the ordinary time ang atong gisaulog karon. Usa ka pagdapit ka nato sa pagtigom aron pagpasalamat sa Dios ug sa pagpadayon sa pagtugyan sa tanan natong mga panginahanglan ngadto sa Dios ug andamon tang atong kaugalingon pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dakog uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat tangayng buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himayat sa Diyos dito sa langit. Kadahit sa iyang mga tao, hindi sa'yo Iyong Diyos langit lumari, sa amat pagkakao sa nagsimba kami kanimo, nakapasalamat kami kanimo, nakalay kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Inoong Jesucristo, o tunay na salamat. Inoong Diyos, Espiritu sa Diyos, ikaw nagawat ng sasasalimutan. Panuhin kami, ikaw nagawat sa samahan, at ang among panuhin. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alangdon, O Jesucristo, sa Espiritu Santo, ipasa himaya sa Diyos na Ama. Magampo kita. O Diyos, mahigugma unta kami kanimo, diha sa tanang mga butang o labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay, nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan, nga among gipaabot
kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan. Sunda ang hustisya ug buhata ang matarong. Kaysa dili madugay, luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, og nagtamod sa adlawng igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo, nganlan balay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, mga daygunta kanimo ang tanang mga naso. O Diyos, magdaygunta kanimo ang tanang mga naso. Kaluyan unta kita sa Diyos, o bendisyonan niya. Ipadanag unta ka nato ang iyang naong. May bawan unta ang imong dalan, dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod, ang imong kaluwasan. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya. Tungod kay nagmando ka sa kanasuran, diya sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta imong agakon. Kay gununta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran, magdaig unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Diyos. Ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. Mga daygunta kanimo ang tanang mga naso.
Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon bahin kaninyong mga dili Hudeo. Ipasigarbo ko ang akong bulhaton, ingon nga apostol ako sa mga dili Hudeo. Aron masina ang akong isig ka Hudeo, ug maluwas ko ang pipila kanila. Kun sa dinhang gisalikway sila, ang kalibutan nagpasiguli ngadto sa Dios. Unsa pa kaha kun dawaton sila, kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna, labot sa iyang pilion o panalanginan. Kamong mga dili Hudeo, misupil sa Dios kaniadto. Apan karon, gikaluy-an kamo sa Dios, tungod kay misupil man ang mga Hudeo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy, nadawat ninyo, ang mga Hudeo misupil sa Dios, aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tawo nga masupilon, aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Jesus nagwali sa maayong balita, bahin sa gingharian sa Dios, ug nag-ayo sa mga masakiton. Alleluia, alleluia, Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita miduol kaniya og mituwaw. Anak ni David, kaluy in taon ako. Ang akong anak nga babayi gayawaan ug nag-antos pag-ayo. Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon. Papahawaan siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babayi og miluhod sa atubangan ni Jesus. Sir, tabangin taon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babayi mitubag, tinuod ka na, sir. Apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig,
matuman ang imong gihangyo ug niadto dayong gutlua naayo ang iyang anak. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, personal nga para nako, personally, ang ebanghelyo nato karong adlaw usa sa mga makatalandog gayod nga basahon sa ebanghelyo. Ang kasaysayan sa usa ka babayi nga miduol kang Hesus. Mihangyo siya kang Hesus. Dili para sa iyang kaugalingon, pero mihangyo siya kang Hesus para sa iyang anak nga babayi nga nagsakit ug giingon dinhi giyawaan. Nagantos siya, possessed. Busa miduol siya kang Hesus. Ug tulo lamang ka pulong ang iyang gigamit sa pagpangamuyo o pag-ampo. Sir, kaluyin taon ako. Then sa katapusan nga bahin, nag-ingon gihapon ang babae, Sir, tabangin taon ako. Kaluyin taon ako. Tabangin taon ako. Only 3 words. Pero mga kaigsuunan, ang tulo ka mga pulong nga gagamit sa usa ka babae nga nanginahanglan, dako kaayo ang bunga niini. Kanang sobra sa iyahang gipaabot. Mauna nga nindot bitaw sa unang pag-ampo nato ganiha nga malipay unta kami sa imong gitagana alang sa naigugma kanamo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kalipay more than she expected out of her very simple, very heartfelt prayer. Mga minahal ko mga kaigsuunan, usa kini ka higayon para nato nga karon nagkatigom, nagsimba sa pagtanaw pod sa atong kaugalingon, sa pagsusi pod sa atong kaugalingon. Tinuod ginaingon nga ang matag usa ka nato dunay mga panginahanglan, dunay mga kalisdanan. Pero makaigsuunan, kung dako ang atong panginahanglan, dako gani ang ato ang kalisdanan sa kinabuhi, mas dulot ug lalong ang ato ang pag-ampo. Mauna nga naay panultihon bitaw nga nag-ingon kapit sa patalim. Diba? Kung doon natay panginahanglan, muduol ta sa usa ka tao, bisan insultuhon ta, bisan balibaran ta, kanang kapit ra jud. Kanang dili gud nato palabyon ang kahigayunan nga ilitgo ang kahigayunan aron kita tubagon sa atong panginahanglan. Sa dagkong mga panginahanglan sa atong kinabuhi, sa mga kalisdanan sa atong kinabuhi, sa dakong panginahanglan sa atong kinabuhi, dili gud nato palabyon ang mga higayon diha sa pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios nga gituuhan nato nga motubag sa atong panginahanglan. Kuhaon nato ang babae nga modelo ug example sa atong mga pag-ampo. Say mag-ampo ta, perting daghana nga mga pulong, mag-ampo ta, i-qualify nato ang atong mga pag-ampo nga usahay ang bunga kung sumadahon ta ang atong pag-ampo, murag ginadiktahan nato ang Ginoo,
Nya usahay tagaan pa nato murag litaniya sa atong mga panginahanglan. Unya murag ang Ginoo gitagaan natong checklist. Check. Panginahanglan unang panginahanglan check. Ikaduhang panginahanglan check. Gitagaan natong tagal ang Dios. Pero sama niining babayi sa ebanghelyo makaigsuonan nautunta ngayanuhon lang nato ang atong pag-ampo kung naatay panginahanglan. Tulo ka pulong nga gigamit lamang sa babayi. Kaluyin taon ako, tabangin taon ako. Ug sama sa unang pag-ampo nato gitubag sa Dios ang iyang pag-ampo. Gihatag kaniya ang bunga sa iyang pag-ampo labaw sa tanan nga iyang gipaabot. Subusa mga kaigsuonan kung doon natay mga kalisdanan sa kinabuhi, usahay dili kini tubagon sa Dios, nautunta nga dili tamang luod. Kung luuran kining bayhana nga atong nadungog karon, nga giingnan siya ni Jesus, dili angay nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ihatag sa mga iro. Dili grabe ang pagka-insulto siguro sa iya ha. Pero wala gud siya nagbiya sa Ginoo. Maingnon nato nga very harsh ang kining mga pulong nga gigamit ni Jesus. Dili angay nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ihatag ngadto sa mga iro. Pero kining mga pulong dili ang pagdumili, pero pulong sa pagsulay sa pagtuo sa babayi. Mga igsuon usahay dili matubag dayon ang atong mga pag-ampo, dili unta kita mo surrender, dili unta kita mubiya. Usahay madungog nato, sige lang, laban lang, padayon lang, pabilin lang. Kung ang atong kinabuhi usahay, nagkalisod-lisod, nagkawatak-watak, pabilin lang. Dili lang laban, pabilin lang, sama sa usa ka babae. Kung ang atong mga pag-ampo usahay, murag walay bunga, usahay ang atong mga pag-ampo, murag walay nahot, na usahay ang atong mga pag-ampo, ginatawag very dry ang atong mga pag-ampo, kay murag wala gitubag ang atong mga pag-ampo, pabilin lang sama sa usa ka babae. Usahay diha sa atong kinabuhi, frustrated ta, kay ang atong gipangandoy, dili mao ang atong nadawat, pabilin lang. Usahay bisan nga ang Dios usahay murag dili nagatubag sa atong mga gikinahanglan og mga pangamuyo, pabilin lang. Just stay. Mga igsuon, tungod kay ang paghilom sa Dios, timani dinhi sa ebanghelyo, sa pag-ingon sa babae, kaluyin taon ako. Why tubag si Jesus? Ang iya lang, naghilom lang siya. Wala man say magdumili, wala man say nag-ingon, yes. Ang kahilom ni Kristo, usa ka kahilom nga usahay ginasulayan ang atong tinguha, ang atong sinseridad sa pagpangayo diha uban sa atong pagtuo. Doon na katoy usa ka istorya, may tungod sa usa ka asawa nga human sa pipila ka tuig nga sila gikasal, dunan sila'y mga anak, namatikdan niya nga iyang bana, dili na mo simba, dili na mo ampo, dili na mo uban kanila sa pagsimba, dili na mo uban kanila sa iyang mga anak diha sa pag-ampo. Pusa ang iyang asawa, kanunay nagpahinumdom kaniya, dong, bahini po din tahod ang Diyos sa imong kinabuhi. Dong, bahinin taon ang Diyos sa imuhang kita. Maghatag ta og ginabang sa atong JKK ug sa atong simbahan. Bahini ang Diyos sa imong panahon.
Sige-sige ang iyang asawa sa pagpahinumdum kaniya. Ug busa usa ka adlaw ang iyang bana nag-ingon, "Stop talking to me about God." Punungin na pag-istorya nako bahin sa Dios. So ang iyang asawa naghilom. Since then, wala na siya nagsulti sa iyang bana mahitungod sa She never mentioned, she never spoke anything about God. Pero makaigsuunan, wala naghunong ang iyang asawa sa pagsulti ngadto sa Dios bahin sa iyang bana. Buting noon, wala naghunong ang iyang asawa sa pag-ampo sa iyang bana. Matag karon ug unya, matag adlaw, matag simba, matag pag-ampo sa dili pa matulog, matag ampo sa pagmata sa buntag, ingon lamang siya, "Ginoo, ikaw na ang bahala sa akong bana." Wala na gani gipangayo, "Ginoo, pag-uha ang akong bana." Ingon lang siya, "Ikaw na Ginoo bahala sa akong bana." And then after few years, ang bana, usa ka gabi ni ana, niingon siya, "Day, ugma Domingo, would you like to come to me to go to the mass?" Natingala ang iyang asawa, unya nagilak ang iyang asawa. Sa pagilak sa iyang asawa, nakita sa iyang bana, ug gipangutana, "Ngano nagilak man ka? Wala ba ka nalipay nga musimba nako?" Pero ang iyang asawa miingon, "Dong, sa pagkatinuod, sa adlaw nga imong gisultihan ako, never mention to me about God." Ingon niya, "Wala nagko naghisgot bahin sa Dios ngadto kanimo, pero wala ko naghunong sa pagsulti sa Dios bahin kanimo. Kay kanunay ta kagiampo, niabot ang panahon nga ang Dios nagyod ang nagtandog kanimo." Sama sa pagtuo sa babae, hilom, gihulat niya ang hustong panahon aron mausab ang iyang bana. Mga kaigsuonan, dili usa kita kanang mangluod, kundi tubagon ang atong mga pag-ampo. Dili kita ma-frustrate kung ang Dios usahay mo postpone sa atong mga gipag-ampo. Pero makaigsuonan, padayon kita sa pagsulti sa Dios. Bisan sayano lamang nga mga pulong, "Ginoo, kaluy in taon ako. Ginoo, tabangi in taon ako." Pinautunta, makaigsuonan, nga karong Domingo, ug sa umaabot nga mga adlaw, tugutan nato ang Dios, tugutan nato ang atong kaugalingon. Diya sa kahilom, bisan pa sa kalisdanan sa atong kinabuhi, dili kita mo surrender, dili kita mo give up, dili kita mo biya. Just stay there, sama sa usa ka babae dinhi sa Ebanghelyo. Aduna say kahigayunan sa pagsulti kang Kristo, "Kaluy iintawon ako." Pinautuntang ang mauna ang ato ang unod sa pag-ampo ug pagpaningkamot karon niining atong pagsaulog sa santos nga misa. Ihangyo sa pagtindog ug atong i-recite karon ang pagbag-o sa atong pagtuo. Tanan kita nagatuo ako sa usa ka Dios, ang Amahan nga magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa matuod Dios nga matuod, anak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan,
mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala, ug nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot na katuigan. Amen. Amen. Mga kaisunan ko, muduol kita karon sa Dios nga dili gayud mo balibad sa tanan natong mga panginahanglan. Ang tubag nato, patalinghugi kami sa kanunay Ginoo. Patalinghugi kami sa kanunay Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dili unta magmakuli sa paghatag sa mga sakramento ngadto sa mga nanginahanglan, ilabi na sa mga taong kabus o katong giisip nga walay igong katakos sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami sa kanunay Ginoo. Nga ang mga nangatungdanan sa gobyerno, mupalabi sa ilang pagserbisyo ngadto sa mga taong walay nahot ug walay alamag sa ilang kahimtang. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami sa kanunay Ginoo. Nga kitang mga Kristiyano, unta makakaton sa pagtuo nga sama sa babay sa taga-Kanaan. Malahutayon o mapaubsanon sa pagdangop sa Ginoo, bisan pa sa mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami sa kanunay Ginoo. Nga ang mga nag-anto sa kalisdanan sa kinabuhi ug sa mga pagsulay, unta magpadayon sa paglaom ug makasinati sa kaluoy sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami sa kanunay Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, unta makadawat sa kahupayan ug kalinaw sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami sa kanunay Ginoo. Diyos Amahan, himuha kaming usa ka matuod nga Kristohanong katilingban nga andam sa pagdawat sa tanang katawhan uban sa ilang mga panginahanglan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa
Pagampo kamo aron nga kining atong sakripisyo o katilingban nga nagkatigom sa ngalan ni Kristo kahimutan sa Dios, Amahan nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata nga among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayluay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug mataro. Santos nga amahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Pinagi sa iyang pagkatao, giuli niyang pagkamatarong sa tao. Pinagi sa iyang pagpakasakit, gipapas niyang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya lang niyang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi sa iyang pagkayab, balik kanimo diha sa himaya, giablian niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug buhos ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya. Ug maduyog sa tanan mong mga santos, diha sa ilang wayhunong nga awit sa pagdayeg. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga testamento. Ang dugo nga iwula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan.
Ang misteryo sa pagtuo. Nagkaunaw-uliling ka, matanging ikat sa alis, nagkatarang ang iyo sa iyong Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Guillermo nga among obispo, sa tanang mga obispo, mga pari, mga diakono, mga reliyoso, tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalihugi o hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Labi na si Father Francois Brunel. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himoa kami ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana uban sa mga apostoles. Uban usab ni San Roque, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon pinaagi ni Jesu-Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pasay luwa
sala kanamo. Pumili mo kami. Inulan sa luwas na kami, luwas na kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita ang timaan sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lumantang
ang kaibahan sa gustong paguyod. Iniling kalibutan, kauban ng karan, iyak at awa. Ang mapapagsalon sa Diyos ipataas, ang mapasayloon, nakaangkong sa pasayon. Ang mahigong paon, higong paon sa Diyos, ang makaangkos maligaya. Ang magpasayon sa pag-asa, nagikan sa Ginoo, na nagmapasayloon, dili ang kahibayan sa gustong paguyod. Iniling kalibutan, kauban ang karan, iyak at awa. Ang mapapagsalon sa Diyos ipataas, ang mapasayloon, nakaangkong sa pasayon. Higong paon sa Diyos, ang makaangkos Magampo kita. O Diyos nga maluluyon, pinaagi niining sakramento, giusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot namo pagkahimo nga mas maisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pisam karitas nga pag-ampo. Mahigug maong amahan, imong gihatag sa matag usa kanamo ang kalagsaon nga gasa ug gipatik nga ni sa among mga kasing-kasing ang lawom nga tinguha sa pag-alagad. Nadasig sa imong kaayo, giandam namo ang among kaugalingon sa paghalad sa among mga kamot ug tiil. Kasing-kasing ug hunahuna nganha kanimo. Gikan sa mga kalungsuran hangtod sa mga kaumahan, gikan sa mga baybayunan hangtod sa mga kabukiran. Itawag mo kami sa pag-alaga diha sa tanang bahin sa kalibutan. Tabangi kami sa paggamit sa among talagsaon nga gasa, diha sa pagpaminaw, pagpakigduyog ug pag-alagad sa uban. Bisan asa man ang among paingnan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Karon mao ang paghalad sa piso para kang San Isidro isip suporta sa pundo sa bukasyon. Nag-awhag ang Confraternity of Our Lady of Lourdes og mga batan-on nga babaye nga buot mahimong miyembro. Sa mga interesado nga mga edad 10 anyos pataas, palihog lang pagpalista sa pastoral office. Ang atong ministry sa altar servers nag-awhag og bag-ong mga membro. Sa mga interesado nag-edad 10 anyos pataas, palihog lang sa pagpista sa pastoral office. Gidapit ang tanan sa pagtambong sa novena prayer
in honor of Mary Mediatrix of All Grace, matag adlaw, human sa alas 6 nga misa sa buntag, hangtod sa Agosto 21, 2026. Adunay JKK Center Formation karong umaabot Agosto 29, 2026 sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon diri sa SILP covered court. Pagkatambungan kini sa mga JKK main officers ug church leaders. Ang mohalad sa misa sunod Domingo, Zone 6, Zone 8, Divine Mercy Apostolate, Bible Apostolate, LML, EMC, Sons of Saint Joseph, SILP admin and staff, Catechism and Healing Deliverance. Daghang salamat sa nahimong kabahin sa atong kasaulugan ug sa tanang mihalad sa misa karon. Panalangin alang sa mga birthday celebrants, nagsaulog sa anibersaryo sa bunyag, kumpirma o kasal, palihog ani sa atubangan. Basin adunay magbiyahe karong adlaw o sulod sa sunod semana, palihog tindog po dinha dapita sa Paschal Candle aron sa pagdawat sa blessing for the safe trip. Mga birthday celebrants, tindog na, palihog, wala. Walay magbiyahe. Magampo kita, O Diyos, mapasalamaton kami ug nagaday kami kanimo sa gasa sa kinabuhi. Salamat usab sa mga grasya sa mga sakramento, sa bunyag kumpirma ug kaminyoon. Salamat usab sa kahigayunan sa pagbiyahe alang niining among mga kaigsuonan. Panalangini sila sa imong presensya, hupnga sila sa imong gugma. Imo ang kinabuhi nila makapaimot kanimo. Ihatag ang maayong pagbiyahe, malinawon nga pagbiyahe alang nining among mga igsuon, mahiabot unta sila sa ilang pag-adtuan nga layo sa tanan nga mga katalagman ug mga disgrasya ug may balik sa ilang nagigikanan uban sa pagkamapasalamaton nga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Tanan San Miguel Arcangel. Tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kaming nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Nga imong badlungon ang yawa, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang mga daotang espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among kalag. Amen. Palipay sa mga celebrante, maayong pagbiyahe sa mga biyahedores. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab Manalangin kanimo. kaninyong magkagagahong nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa lakaw kamo uban sa grasya ug kalinaw sa Dios. Salamat sa Dios. Sa
iyo